Di bay kanang duha biya to sila bay. Tagsa ta. Sige nya. Ang problema iyang mama perti isuga kay gibiyaan kay na siyang bana kay tungod siyang batasan. Baya kita bahala na duha. Kay syempre dagko kay tag Aw di ta magpahadlok ka na Di, yan. oy, di ta hadlok kay unsaon na to pag ingana man ang ginikanan bay, magpaisog-isog na bay para ilang suway, ila ka suwayan ba? Aw uno kung makaya ba nato? Oo. Kung tinud-anay Kay ba ta? kung di ta mahadlok, makaingon na sila nga kanang kaya gyud nato proteksyonan ang ilang anak sa Ay, bisag oo, unsa. sakto, di ka bay. Oo, di ba? Oo. Pero gamitan ka na to garaan na bay no. Ay, oo, oo, kanang Oo. sakto. Sakto sa kinaban. Nya, ikay tig back up. Ako tig back up. Ya, tagsam gyapon ta tong duha. Oo, Apay gyapon ta duha. nya adto na to. Ngadto na tayo unsa pa na itong dugayan diri. Ay, nawatag sa lagi ta bay. Upa, mimis na kanay kibaw mi nga mga daga mo ba nya kami mga ulitaw po. Ah, ulit na. Nya kanang mo man yung mama bay. Pwede mga rana. Pwede. Pwede. Lamoy di. Nya ikaw ba ka ba? Ako'y kanta. Gimingaw ako. Ay wala di ah. Sa tuyo. Kanang Na may suka. mamisita mi. Mamisita? Ah. Pwede. Nakauban lagi. Sige oy. Pwede ra may bisita. Basag, basag, basag. Dede jari bay. Kari. Oh, di mapalamig ta doon og mamisita ra. Nagawa lagi na siya. Para ninyo ning Uy, labot inyong mama. Kung tubig ng gamit ka, nga maoy mo bisbis sa akong kasing-kasing nga naughan na. Ug dili, mahimo na lang kang yuta. Nga maoy lubngan sa akong kasing-kasing nga patay na patay nimo. Dapat, dapat, dapat usa. Kung bato kag kasing-kasing, palma ko kay akong ilugod sa akong kasing-kasing nga nalumutan nagpinaabot nimo. Nice, wait. Ala? Nice. Wait, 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 ma, wait. Pakuyawan. Gusto mo pamakasan nga balak. Paano mo ba na sa ning Mamisita? Oh, suko si mama. Kanang nga magsundang kanang pwede ta kuyog ma. Why, ma? Karon dia. Doan akong kasing-kasing nga patay kayo nimo. Sana all. Unta. Ayos na unta ka. Kay akong idokdok si mo oh, mama. Di ko sugot. Di ko mosugot, mamisita ka og ikaw sa akong anak. Ngano man nga, imong anak pa mo pisitan di man ikaw. Mao di ko mosugot. Kay mag-una mo na akong duha. Bay ka lang bay. Mo mamisita. O inday ko pinangga imong naong gihangga.